RMCBC, Rizal Memorial College's Broadcasting Corporation, and the Radyo Nihuan Network, serving the interests of the Filipino people. Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Lungsod, ikaw ang maghukom. Pakikala, kumusta? Sugod Hulyo 1. Doon na usay kausaban sa mga quarantine status sa mga probinsya, siyudad o lungsod. Gawas lang sa Cebu o sa Metro Manila, gaway na usab sa ilang quarantine status tungod kay nag-ilog lagi kining duha ka mga lugar, kinsa kanila ang ilhon nga epicenter sa coronavirus sa Pilipinas. Ang Davao City, base sa gideklara sa Interagency Task Force, IATF, nakaroon sa status nga Modified General Community Quarantine, MGCQ. Gikan kini sa General Community Quarantine or GCQ. Ang MGCQ, status nga mas luag kung ikumpara sa GCQ. Pero nahimuot ko kaganina sa post sa Facebook ni Attorney Bibbs Bustamante, ang among abogado din sa Radyo Nihuan. Kaingon pa niya sa iyahang post, antithesis on MGCQ, : bars and karaoke are allowed to open 24 hours. Liquor ban. 24 hours. Liquor ban is in effect. Pwede na kuno nga mga bliog 24 oras sa mga bars and karaoke, pero padayon nga bawal ang pag-inom. Sulo sa tibuok 24 oras, bawal. Sa ato pa, ang bagong normal karon, umao, wa na'y mga ilim nun nga makahubog sa mga bars and karaoke, pwede ra nga magkapi-kapi o maggatas-gatas ka na lang. Pwera komedya, ha? Karong bago girekomendar sa World Health Organization, kining gitawag og localized lockdowns, imbis modified enhanced community quarantine dito sa Metro Manila. Kinimagong NCR or Metro Manila, mao ang epicenter sa atong problema sa pandemyang coronavirus. Sumala sa WHO nga preferred kuno kanila ang localized lockdowns inay nga ibalik sa status nga enhanced community quarantine ang Metro Manila. Ingon sa WHO, aron alkontrahon paghihapon ang nagakakusog nga pagbalik sa pagkailap, sa pagkuyanap sa COVID-19. Aton sa televised briefing ni World Health Organization representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abiasinghe, sura po ning apeliduhan eh, iyang giingon nga wa sila'y pagtuo nga kinahanglang ibalik ang Metro Manila sa ECQ. Tungod kay alang kanila, girekognisa usab sa World Health Organization ang impact ni ini nga outbreak dili lang sa problemang panglawas apan apil usab ang impact sa ekonomiya sa atong nasod. Unod sa IATF or Interagency Task Force recommendations,
dunay provision dito para sa localized lockdown. Ingon pa sa WHO, tinuod nga ilang nakita ang pagsaka sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa National Capital Region o sa ubang syudad. Gani, hangtod pa sa mga barangay. Apan, mahimo ra nga gamitong solusyon ang localized lockdowns sa pagsumpo sa pagkaylap sa kagaw sa coronavirus. Gilakbitan sa World Health Organization nga nakamatikod kuno sila nga mga taong nagagikan sa mga gipatuman nga mga lockdowns na himong pabaya. Pabaya sa ilang hygiene, pabaya sa ilang physical distancing, nga gikinahanglang tumanon o gikinahanglang sundon. Hinon matod pa sa WHO ngang Pilipinas nagtuman naman sa mga reglamento kung ikumpara sa daghan ng mga nasod sa tibuok kalibutan na mahinungdan sa grabe nga pagkaylap sa virus sa ilang mga nasod. Ngayon sa WHO, ngang gipatumang striktong lockdown sa Pilipinas, nakukiling tabang sa builo sa katag sa infeksyon. Naobserbahan sa World Health Organization ang gradual relaxation sa lockdown diin na matikdan usab ang nagakataas nga ihap sa mga bagong kaso sa mga positibo sa COVID-19. Ingon sa WHO, magbantay tungod kay ang gobyerno sa Pilipinas ni gamit sa lockdown aron palapdon ang kapasidad sa testing cases o aron mapadak-an ang kapasidad sa mga hospitals o sa mga quarantine centers para ma-manage ang mga pasyente. Pero kagahapon adlaw gianunsyo sa Department of Health nga sa mga areas dinhi sa Southern Philippines, meaning Mindanao, nakita ang mga lugar nga gikonsidera na nila karon nga COVID-19 hotspots. Wow. Sumala kang DOH spokesperson Maria Rosario Verhire nga ang mga naisgutang lugar sa Mindanao ilang gitutukan tungod sa namatikdan nga emerging COVID-19 hotspots. Unsa kini nga mga lugar? Sa talaan sa DOH, huwag kining musunod. Sa Northern Mindanao, hotspot na karon ang Bukidnon. Hotspot na karon ang Lanao del Norte. Misamis Occidental. Dinhi sa Davao Region, hotspot ang Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Soksarjin, South Cotabato, Sultan Kudarat, ang Bangsamoro Autonomous Region, apil sa hotspot, o Maguindanao Province. Giingon sa DOH nga, nakapukos o ilawom sa ilang pagmonitor karon kining mga lugara tungod kay kung balikan nila ang record kaniadto, wala man kini kaso sa COVID-19 apan karon dunay inanay nga nagakadaghan sa kaso sa coronavirus. Ang COVID-19 hotspot matod pa sa DOH nag-refer ngadto sa mga lugar di na record at least one confirmed case human kini nigawas sa mga milabay ng mga adlaw nga walay kontaminasyon. Ang pagpasabot ni Verhire, and I quote, siyang gisulti, kahit isang kaso lang na lumabas in a place where there is no previously identified confirmed case,
hotspot ka na. Yo punig term nila, no? Hotspot. Ang hotspot could also mean mga lugar nga doon na nay COVID-19 cases nga na-record. Quote and unquote, a significant increase in the infections nagdugang sa talaan sa tibok Pilipinas, ingon pa ni Berhere. Ang ikala, makapabala kagyot, tinuod. Tungod kay wa pakita'y klaro nga nakitang kahimtang nga nakontrol na nato ang coronavirus sa Pilipinas. Aban ang pagpadagan sa mga ang pagdaghan sa mga natakdan daw simple ra kung imong tan-aw ng ato mga opisyal sa kagamhanan, ilabi na sa gobyernong nasyonal. May man ato mga local government units kay maisugon silang nibarog ng ilang hinluan, babagan, proteksyonan ang ilang mga lokalidad. Kinsa may di maglagot sa reaksyon ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque kagahapon. Di ang iyang giingon, congratulations daw sa mga Pilipino kay wa kuno na tinuod ang 40,000 nga tantsa sa mga eksperto sa University of the Philippines nga sa Hunyo 30 mabot og 40,000 ang mamahimong positibo sa virus. Ingon ni Roque, 37,000 ra ang ihap ng mga positibo sa virus sa pagtakop sa Hunyo 30. Pero nang yamid kita, tungod kay dili lalim ang 37,000. Di ang nagsugod palang kini og duha. Karon 37,000 na. Di ba? Di masabtan. Klarong hapaw kayog panghuna-huna ang ato mga opisyal. Dili sila seryoso. Luyo sa grabing panglimbasog sa katawhan aron makalahutay sa grabe ng epekto sa panginabuhian. May man ang mga taga Malacañang kay wa may problema sa ilang sustento tungod kay wala man maundang ang ilang sweldo o gani sobra-sobra pa ang ilang pangsustini nining nakikumbati kita sa makamatay nga kagaw sa coronavirus. Ang kahimtang nga way tino kanus amahuman naghatag usab sa way klarong paingnan sa dangatan sa katawhan ug sa atong nasod. Ang nakasakit tungod kay sa lisod nga sitwasyon aron makalahutay ana ang mga hadla sa kinabuhi ug hadla sa kapait sa panginabuhi. Dili kini sayon nga gipasaan sa katawhan tungod kay walay makitang solusyon sa mga nagtimon sa renda sa kagamhanan. Mahiya naman kayo. Kinahanglan karon ang pagbugkos sa katawhan diha kung unsay angay nga naa sa iyang kapasidad aron kalampagon kining gobyerno ha. Kinahanglan karon na. Tungod kay kung dili ikaw kinsa man di ay. O kung dili sab karon kanus apa. Lungsod, ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Sabi mo, kung sabay bagong istorya karon kaning nahimo ng MGCQ ang Davao, no? Modified General Community Quarantine. Kuya ni mga terminology karon. General Community Quarantine.
Dinood lang, karon lang ni ng gawas sa problema sa coronavirus. 5297, good morning. Ingon niya may buntag, sir. Ang gisumpo sa gobyerno ni Digong, mao ang tawhanong katungod sa mga gagmayng tao, dili ang COVID-19. Tungod kay pasistang militarman, ang gipakusog. Dili ang mga doktor ang gipakusog diha sa mga komunidad. Thanks sa RNJ og Amping, gikan kang Talio. Salamat, Talio, sa gipadala nga reaksyon. Gikan kay Texter 8734. Udto, Sir Dong, sa barangay Tamayong, Wagyod, gipagawas sa FB ang mga ngalan sa nakadawat sa SAP. Kaya ang nakahalos kadaghanan mga membro man ni Kibuloy. Dili pagyod taga barangay Tamayong. Bisag ipakita sa lumulupyo sa taga barangay Tamayong, sir, makailagyod mi. Kaya mga tao diris barangay Tamayong, magkailhanay gyud. Ug ang tinuod nga taga barangay Tamayong, Sir Dong, mangi unsa ni maginuong kurakot gyud. Gigan kana kag 8734. Uy, ireklamo na, no? Ang buhaton lang man mag-report sa Department of Interior and Local Government. Pero di gani mo tagdon din, ha? I-report kuno sa 8888. Ug di pagyud, wala naman to mga number diri sa national, no? Kay duna na yung mga 400 naman yun siguro ka mga barangay officials ang naa karon ginataral sa investigasyon na gihimo sa Department of Interior and Local Government. Gikan kay Texter 7743. Yan niya mani. Manihapon? Maniudto po eh. Manihapon, tinuwang barungoy nga dagko. Tinaw sa sabaw. Ito, no? Nindot higop karog. Sabaw. Isda. Manok. Manok bisaya. May kamunggay. Kikay na. Kay nagakisdom ang langit. Uy, doon na diyan mga lugar, no? Sa Davao. Kagabi nga ni saka ang tubig. Labi na sa unsa ni kaning ilabi na sa Talumo nga side, no, kagabi saka ang tubig hangtod karong buntag. Mo na ang sitwasyon kay kusog ang ulan sa bukid og grabe ang kusog ang ulan sa bukid unya diri sa ubos naog tanan ang tubig. Of course padung gina sa ubos. So sa karon nga panahon nga sigig ulan, expect pod ta og mga kasagaran karon kining sakit-sakit, no? Ubo. Unya, mauro ba na ang ilhanan sa COVID? Ini mag-ubo-ubo ka o bin baka magkalintura sa ulan. Kung bantay gud mo ni ana, tungod kay kung gaubo ka na, dagan ang tao, imahadlok. Basig, ikaw may gada sa coronavirus. Ang DA, ba mo sa DA? Department of Agriculture, nanawagan karon sa mga hog raisers nga i-report ang mga unusual nga pagkamatay sa inyong mga binuhing baboy. Kay naanasab ning hadla sa sakit sa mga baboy.
mao man ni gipulihan sa coronavirus, no? Katong sakit sa baboy nga ni igo diri sa ato sa Pilipinas. Ingon pa sa Department of Agriculture, nilang gipanawagan sa mga hog raisers nga i-report ang ilang makitang unusual sa kahimtang sa ilang mga binuhing baboy. Tungod kay sa China, ga-report sila karon og bagong flu similar to 2009 nga swine flu. Subantay mo. Ang Department of Agriculture pinaagi sa Bureau of Animal Industry pabilin sa ilahang pagpasabot o pagpahinomdom sa general public to report any unusual mortalities sa inyong mga baboy or sa inyong mga binuhi. Iyon pa ni Assistant Secretary Noel Reyes sa Department of Agriculture. Iyang gingon nga ngadto sa mga raisers can reach out to municipal veterinarians kung ang ilang mga binuhing baboy dunay proof nga natakdan or flu-like symptoms or simptomas sa ilang mga binuhi. Ang mga expert nag-report nining bagong swine flu sa China o ilang gitawag kining G4. Similar kini sa H1N1 swine flu nga nag-cause og pagpangamatay sa baboy niadtong 2009 nga pandemic. Ora pagid ni ang panginabuhi taon sa mga pobreng Filipino. Labi na karon nga naa nang hadla sa coronavirus nga wa putay klarong ayuda gikan sa kagamhanan ang katawhan ngita na ng gyud ug unsay mga pamaagi para makasustini sa survival sa ilang panginabuhi. Diri sa Davao makita nimo bisag asang kanto nanay na maligya gulay. Buntag pa sayo, madungog na nimo tong gasinggit-singgit og isda. Gulay, prutas. Di ba? Dati wala naman na. Katong panahon pa sa mga setinta diri sa Davao, naana siya. Nga ang isda, isuroy, padung, dito sa balay. Naman siya, pero dili, nagyod siya ingon ka daghan before ang COVID-19. Tungod kay, nga no, ang ato mga wet market na nasulod sa mga air-condition ng mga supermarket owned by mga elite. Henry C., NCC, Gaisano. Ang atong mga palingki, puno na sa mga karne, isda, ugubampa. So ang tao na mismo ay muad to. Pero karon tungod sa coronavirus, nga limited ang movement sa tao, buhi na sab ang negosyong ginagmay sa ato mga kaigsuunan, pamaligyang isda, pamaligya, pag-open o gamay ng mga butang o mga lamisa na dunay mga itlog, vegetables, isda, karne o ubang pa nga mamay mong accessible sa katawan nga di na kinahanglan o if impasse. Ato kamanggod og mga groceries karon o bakaha sa mga palingki ginahanglan nimo og FM pass unya MWF TTHS ang palit walay Domingo. Pero sa mga community nga makita nimo ang mga ginagmayng mga baligya
Ako ti kinahanglan if impas. Og kana ang mga timailhan unsa ka enterprising ang Pilipino. Unlike other countries nga kinahanglan yun nilang banggaon ang ilang mga gobyerno tungod kay anad sila sa subsidy. O na ingnon patang tapulan? Pasanginan patang gahig ulo? Pag-aasa ninyo gnaong, oy, taga-Malacanang, hinahinay mo sa inyong pagpasakit o pulong namo ng mga pobre. Tungod kay bisan og ingon anime, wa may maanad nga magpabuhi ninyo. Lungsod, ikaw ang maghukom. Kasi sa ato programa, Lungsod, ikaw ang maghukom. Ato timbayaon, ato mga tigpaminaw, no? Sa Facebook Live, sa AMFM applications, kani ato mga linya ay ginagamit para sa ato ang live broadcast dini sa Radyo ni Juan News and Information Center. So, makita na diri sa may Anda Corporate Center, Anda Street, Davao City. Ato mga transmitter platforms nga ginagamit or gigamit mao nga atong 94.7 based in Island Garden City of Samal, ug broadcast kita for Davao City sa frequency sa 94.7. Dito sab sa Agusan del Sur na ang atong kaubang stasyon 89.3 Radyo ni Juan San Francisco Agusan. Dili San Francisco USA ha. San Francisco Agusan. Og ang atong linya sa lungsod sa Katiil, Davao Oriental, via 89.5 Radyo ni Juan, Katiil, Davao Oriental. Madungusap ka na siya direkta satellite broadcast sa lungsod sa Caraga, Davao Oriental. Alas 12:47 na, kagahapon atong gisgutan, pila na ang utang sa Pilipinas. Wa yun, nagpalibak. Tungod kay karong buntag, niabot na og 9 trillion ang loan utang sa Pilipinas for pandemic response. Ang Pilipinas adunay total nga utang nga nisaka na ngadto sa 8.89 trillion pesos. Ginoo ko 8.89 trillion. Ibaw ba mo kung sa kadaghan ang 1 trillion pesos? 1 trillion is 1,000 million. Diba? So, gutag piso. 100. 1,000. Yan ang mga denominations. May labo tong sinsilyo sa atong kwartang papil sa Pilipinas. 100. Hanap ito, ito 20, 50, ito sa 100. 100, 500, 1,000. Kana ang atong mga denominations, no? Sa kwartang sa Pilipinas. So ang 1,000 is 1,000 peso, di ba? Sa 1,000 ka peso, tag piso, sa 1,000. Ang 100,000 is 100 ka tag usa ka 1,000. Mao nang 100,000. Tama? Okay, ang napulo ko sa 1,000, ihapon tag kwarta nga naamay na nanguha kwarta siguro karon, no? May mga nanguha kwarta nang nakauli na bawa pa. Ala pa. Napa sila sa
ilang biyahe. So 1,000 is 1,000 peso. 100,000 is 100 ka tag 1,000, that's 100,000. Ang 1 million, alam mo na, napulo ka 100,000 is 1 million peso. So ang 1 million peso sa tag 1,000, tila man na ka tag 1,000. 100, 1,000 tag, sa tag 1,000, that's 100,000. And 1 million times 100,000, ayun lang ha, gusto man ko eh, nalibog naman ko. Para lang may ibawa na itong pila ba yun? Ang 1 trillion. Kaya 8 trillion naman di ay ang atong utang. So 100,000, so 1 million, divide by 1 million, pila na katag 100,000? Kaya ha? Divide di ay. 1 million, divide by 100,000. So, napulo ka 100,000 is 1 million. Napulo po ka 100,000 is 100. Napulo po, 100 po ka 1,000 is 100,000. So, napulo ka tag 100,000, ang isa ka bundle sa kwarta is, pila mo na, 10,000, no? 10,000. So, ang 100,000, napulo ka bundle. So, ang 1 million, 100 ka bundle. That's 1 million. So, ang 1 trillion, gawin na ito ha, pila na ka bundle? Ang 1 trillion. 1 trillion, kini, 1 billion sa ta, million. 1 million, 1, 2, 3, divided by 100, 1,000. That's 10,000 ka bundle, ka kwarta, ang 1 million. Magbut patag billion. So, 10,000 bundles sa kwarta is 1 billion. So kung 8 billion ang atong utang, 10,000 times 8, 800,000 bundles of money sa tag 1,000 ang atong utang. So 8.9, that's almost 9 billion. Inana kadaghan ang kwartag isuod nimo diri sa Anda Corporate Center, dako makaining buildingan eh. Puno ni niya kwarta mo na ang atong utang sa Pilipinas. Ang atong ginabayaran sa atong utang sa Pilipinas, interest pa lang. Wala pa diha ang principal, no? Kabayad lang tag principal kung muhina ang piso batok dolyar. Unya maka tapyas tagamay sa atong principal. Pero sa ato ang balaod nga automatic appropriation, ba man ang automatic appropriation? Ang automatic appropriation balaod siya panahumpal ni Marcos nga sa kada tuig sa atong budget, naman tayong annual budget, unang ginadibatihan nga gaa, unya na yung mga insertion na ay mga pork barrel. See? Sa karon 2020, 4.1 trillion. Ang atong utang is 8.9 trillion. Ang atong budget is 4.1 trillion.
for 2020. See? 35% diha sa 4.1 trillion. Murag maabot na gani, 38. A computation by formula katong automatic appropriation. Muadto kana sa pagbayad sa atong utang. Kaning 8.9 trillion. Pil na diha. Pila man na sa 4.1 trillion. Almost 1 trillion. Ang kwarta nga wa nato mapahimusli. Wa nato magamit sa kada annual kay automatic man nga atong ibayad sa atong mga giutangan. Asa man ta nangutang? Nangutang kita sa mga institusyon, bangko, nga kung sa foreign ka na siya, World Bank, IMF, International Monetary Fund, Asian Development Bank, mga bangko na, yung mga foreign, o of course, diripod sa ato, domestic, ang tawagan, domestic banks, nga diha ta nagapangutan. Pero, nahimo ra man ang domestic, kaya ni adiri sila nagnegosyo sa Pilipinas, o kwarta. Di ba? So, adiri man sila nanulod, gibutan nila diri ang ilang mga bank, offices, o diri i-process, considered siya domestic. Sa atong balaod, dako ang porsinto sa domestic loans kaysa foreign loan. Nato'y something bahinay, anak. So, tungod kay ang atong ekonomiya nagsalig sa utang. Murabag kita ba? Ngawa na ta nagsalig sa atong sweldo. Kay nagsalig kita sa utang. Ano nga inigsweldo ang atong kwarta, atong ibayad sa utang, aron mangutang. Ang sakit pag yun, nag-level up na. Karon bago. Mangutang para ibayad sa utang. Guessin niya na. Ilan lang kinabuhi na ito ng mga Pilipino. Mangutang, aron ibayad sa utang. Ano sa muna? Usay, mag-loan ta sa atong SSS. Niya kinay may policy ang SSS o makabayad, ganagani kag katunga, pwedeng ipahulam sa imuha balik ang katunga. Ngutang kag 10,000. O niya, sa imong sigig deduction sa imuhang employer, bayad dito sa SSS, nabayaran nimo ang 5,000. Aw, mayo na po na sa SSS. Pwede na po ka nga mo apply o utang nga 10,000, pero 5,000 lang ang ako ang ihatag sa imo. So, walay pagkatangtang kita sa utang. Kana ang kahimtang sa Pilipinas. Pag take over sa Duterte administration, ang utang sa Pilipinas gaduwa lang sa 5-7. 5 trillion, 6 trillion, 7 trillion. Kana nga duwa usahay kung munaog ang dollar makapaborta. Kaya ang atong ibayad dako sa mga utangana nato sa gawas. Di ba? Ani maguna may tabo. Ang usa ka dolyar is equivalent to 50 pesos sa kwarta sa Pilipinas. Kung nangutang ka og 10 ka dolyar sa atong sa mga utanganan sa gawas, kinahanglan ka og pila man? 5 times 10 500 pesos. Nangutang ka 10 peso, 10 dollars, 10 dollars dito sa foreign nga utanganan, ang imong ibayad 500 pesos. Kaya ang imong kwarta times 5 man sa ilahang 1 dollar. Nagets niyo? Wala nga
ang atong utang, wag inay pagkatangtang. Usaw ni mo pagtangtang. Karon taas ang dolyar, mugamay ang imong piso. Og musaka man galing ang kantidad sa dolyar versus sa piso, bot pila ra na. Diba? Ang atong ekonomiya nagkinahanglan og daghang kwarta aron maka-engage ka sa ekonomiya sa gawas. Dollar man ang atong kwarta nga ginaduaan sa tibok kalibutan. Ingon ana ang kontrol sa mga nagharing hutong kapitalista sa atong nasod. Una ikaw, asa ka puniton? Kita-kita, ay nang ikaw, emrog, nang hunaw ko. Kita asa ta puniton? Ingon pa ni Irap, populutin tayo sa kangkungan. Nindot yung istoryahan yung isyo na ako'y taas ka panahon pohon. Ato ning ipasabot sa ato mga kaigsuunan ng minaw, araw sabda na to, dili lang diya sa linya sa kanang utang. Every 1 peso nimo ngayong ibayad dito sa imong utang, kinahanglan ka og 50 kapiso usa ka makabayad sa imong utang dito sa mga foreign country, foreign institution or foreign banks. So say may tabo nimo, hurot imong kwarta kanunay, koleksyon imong buhit, bayad imo dito tanan. Principal pa lang na, dudong ang atong ginaistoryahan. Wa pata maghisgot sa mga perks, anak nga mga utang. Pautangon ta ka, pero ako'y kubkub sa imong mina. Pautangon ta ka, pero kamo'y palit sa among krudo, gas o gubang pa. Pautangon ta ka, basta ikaw'y palit aning akong refurbished ng helicopter. Ang kita, kapalit na o mga refurbished nga helicopter ni Niglupad, hagsa po na yun. Pautangon ta ka, basta ako'y mag-operate anang inyong coal-powered plant sa Pilipinas. Pautangon ta ka, basta ako'y magpadagan sa negosyo sa tubig, negosyo sa edukasyon, negosyo sa transportasyon o ubang pa. Anong luoy ato mga driver in town. Gidali ra sa COVID. Human sa COVID, wala na sila trabaho. Human sa COVID, wala na sila panginabuhian. Sakit nga kamatuoran, apan kana ang tinuod. Makak sila. 8291 dong siguro sa akong pagtanaw ang utang nato sa Pilipinas, pwede pa siguro tabunan ang isla sa Pilipinas kung itapad-tapad ang tagsakalibo sa atong kwarta. Ahay, Ginoo, alas 8.90, alas 8, 8.91, alauna 3 na, diri sa atong orasan. So, thank you very much. Lungsod, ikaw ang maghukom. Buwan tayo kong panahon sa pagkakinood sa unahan. Thank you very much sa alauna sa isna. Karong tawad-tawad si Tia Nini para sa atong dear someone, sa atong mga listeners din na latlata lang ninyo si Tia Nini. Karong tawad-tawad, no? Sa ngalan sa kinatibukang kwasa sa News and Information Center para karong adlawa, pizza. Saan ang pizza ha karon? Pizza uno? Uno? Uno sa Hulyo, tuig 2000, June pamanggod. Uno sa Hulyo, tuig 2020. Sa ngalan sa among mga kauban sa Bicas, Lawak, Mike Badlis, John Dilatori, kisa pa ba yun na atin na Ryan Fernandez, o siyempre atong pasalamatan atong mga kaubanan, Wither Saldana, o sa tanan-tanan ng mga naglangkob, ninako makita ang inyong mga dagway. Sa transmitter site, to dito sila si Ray Barwiz and Mamert.
Taradil, kauban si Carlo Palik sa Samal nga transmitter site. Sa tanan-tanan nga mga naglangkob sa atong panag-uban, Jimnil Pudi di ay, no? Huwag magpakita, ang tap-tap ang gugnaong. Jimnil Pudi! Of course. O sa tanan-tanan nga mga naglangkob sa atong tulumanon, lungsod, ikaw ang maghukom. Ako si Dodong Solis, mayong salamat. Mayong hapon, Pilipinas. Lungsod, ikaw ang maghukom. RMCBC, Rizal Memorial College's Broadcasting Corporation, ang Radyo ni Juan Network, serving the interests of the Filipino people. Member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.